magatukod og balay alang sa mga Filipino. Hiatag na dili na kapabahiran. Dili. Umangani nga dunay housing na to karon. Pero bayran mana. Sa unang maadlaw, di na pabayran. Libre sa tubig, libre sa sula, libre sa eskwelahan ang mga bata. Pagkapatulang na kita pagpa-estudyo sa mga bata tungod kay libre man. Yan na ang atong kaimtang sa unang mga adlaw karon. Pero pagpaabot na mo, ayaw ka mo pagdali-dali kay ang atong panahon. Only pa sa 2022. Asa man ito pa ang 2022? Gikan sa 1982. Gikan sa 1982 kay ang plano sa Ginoo moman kanang pagbangon sa Iglesia ni Cristo sa 1914, plano man kana sa Diyos, yaman na sa Ginoo nga plano, mao nga atong pabuton. Gikan sa 1914, mwisip kag 68 years. Kanang ika-68 years ana, mo ng 1982. Kay ginasukod ba niya sa Ginoo? Sa 1982, mwisip kag 40 years. Munang 2022, gikan yapon sa 1982, mwisip kag 70 years, mabot na yun ang 2052. Nga matapos niini ang lima ka presidente sa Pilipinas nga dunay lana. O kanya atong pabuton. Kahit pagkaumana ng 2052, wala na ay wala na ay mulansar na tawhanon din sa Pilipinas. Ang sunod, ana, may balon na kamu. Kahit dili muna ako bakakan, wala ko magbakakan ninyo. Inigaw man sa lima ka presidente na sunod ka na ang una na matapos ka ng ikalima o niya sa 2052 wa na'y mga tawhanon na mulansar niya na kay 20 na ka presidente ang Pilipinas. Ilan niya madugangan 20 ra. Una ang sunod na si Kristo na. Ako nang ipebalo ka ninyo para mo maibalo ka nang umabot. Kay daghang karon ng patotoo. Wala kay balo sa panahon. Daghanda. Mato ka sa Manila, sos, pastilan. Daghanang magpatotoo, labi na sa Lunita. Kanang Rizal Day. Sila ang mga tao dito na sila kuno si Rizal si Bulan ba na to si Rizal si Bulan na to noong hindi kita mag angkon-angkon na rili tinood kay mo ka na ang atong ipaabot tungod kay ang sanapi nga 300 dudikalyon dollar kang doktor o si Rizal kanang kortaha. Wala lahing pagyana si doktor o si Rizal lamang. Mao nga nakuha ka na ni Presidente Marcos. Diya makaibalo si Marcos ng porteng gatua ang Pilipino.
walay lahing dato sa kalibutan. Kung dato man ang Japan, karon dato ng Amerika, dili makahimo sa Pilipinas. Kanang deuterium, puwa ka na magagikan sa Caribbean Sea, dito sa South America. Isuong ka na sa Panama. Kung namaybay ka na sa Mexico, na dili makuha dito kay Hilabian Pakalaluma. Namaybay ka na sa United States, ay nabot ka na sa Namaybay ka na, nabot ka na sa Canada? Russia. Namaybay sa Russia, ngayon ni Mitamok sa Japan. Wala ka na, wagi na yun sa Mariana Trench. O niabot ka na layon sa Philippine Trench na makuha na sa Pilipinas kay nagkamabaw man kanang tubiga, nagkamabaw. Mamangkani na makuha na bisan dito sa Arula Province. Manang akong habiton ang mga dato ron. Kung inyong sagupon kaning plano sa Ginoo, puwerte ka mong datoa. Pero kinanglan nga dunay atong matigom nga dalar. Dili man ang ta kinanglan nga magtigom kag dalar karon. Kay nangay dalar nato. Dako na ang dalar. 300 dudekalyon dalar. Kanawa ninyo kana sa internet na kana makita ninyo. 300 dudekalyon dalar. Muni atong salapi sa Pilipinas. Nga makatukod kita hangtod sa 30 ka hirin. Gitan din sa siyudad sa dapitan. Mulibot ka na sa City Core. Mutabok ka na sa Bohol. Kanang baybayon sa Bohol, gikan sa Panglao, mabot ka na dito sa layo ka na ang abutan niya na layo sa Bohol. Makuha ka na usab dito sa Legazpi City. Makuha ka na. Makuha ka na dito sa Philippine Rice. Makuha ka na dito. Manang maabot ang panahon, hindi ko magbaka ka ninyo, kay wa manggod ko magbaka ka ninyo. Diba sa niyadto, isulgin ako, nga si Marcos mupahawa sa Pilipinas. Sa 1986, nganong 1986 man, paghatag sa independence of the Philippines sa 1946, mo'y siptag 40 years. Manang 1986, ay ka 40 years, mawala si Marcos din sa Pilipinas. Adto sa laing nasod. Manang dito siya sa Hawaii, nagpatambal siya dito. Nagkuha siya doon katao din sa Pilipinas. Nang usa katao gikuhaan o kidney po, o gatong usa katao gikuhaan o kidney sa wala, gitanom dito ni Presidente Marcos. Wanang nabuhi si Presidente Marcos hangtod karong adlaw. Gani, makikistorya man ako si Marcos, pero din ni sa dapitan. Mwani siya sa dapitan kay right place man kani
ang dapitan mo'y right place sa katigayunan sa Pilipinas. Right time na to. Doon na kayo. Right. Ano man ang time, ana, magsugod sa 2022. Doon na. Anong right time? Right place? Sa Ryan City, dapitan? Right person? Muanin na din sa dapitan sa ulang mga adlaw. Pulutan ninyo. Di ba mukatap din sa laod sa dapitan? Kanang dagko ng mga oil rig? Kanabang magkuha ng deuterium? Wa man ko anak mga komedya ninyo. Kay butang man kayo sa Ginoo. Kanang deuterium mo na igasa sa Pilipinas. Dili wala na igasa sa Amerika. Wala igasa na sa dagkong mga nasod. Ang gigasahan ana Pilipinas lang. Unsa may naitabo sa Pilipinas nagasahan man sa Ginoo. Kung atong basahon ang kasulatan, iyon man, adunay duha ka nasod sa sulod nimo. O ang duha ka katawhan, pagabahinon gikan sa sulod sa imong ginawan. Ang usa ka katawhan, labing maligon kaysa usa ka katawhan, o ang magulang, mag-alagad sa mangod. Kaya kung musabot kamo nini ang tibok nga kalibutan dunay duha lamang kadasod sa sulod ining kalibutan duha kadasod lang ang magulang mag-alagad sa manghod una no unya sa dinong natuman ang mga adal sa pag-anak anya karon day kaluha siyang taguangkan. Ang naunang migula, Bulagaw. Balibuon ang lawas, ingin kabising ang isatawan sa balibo, o gingandan ang iyang ngalan si Saw. Misunod ang iyang iksoon, na may kapot sa tikod ni Saw, o gingandan ang ngalan si Jacob. Sabta kuno ninyo ni. Kay wak may nakasangyaw ni. Wak mang gindi mo'y nagpaybaluhan ni. Ang naunang nigula, Bulagaw. Mamanggani na ang unang na-discovery, Amerika, Bulagaw sila, balibuon ng lawas, kay sumala man sa nisulat. Unya, ang igsoon, na imugso nga nikapot ang iyang kamot sa tikod ni Saw, unsa mong kunin kahulugan ani. Kamungtan mga pastor, unsa may kahulugan. Pag-ani ni Magellan dinhi sa Pilipinas, dito siya sa tumoy sa South America ni Agi. Isip na nikapot ang mangod sa tikod ni Saw kay dito man sa tikod sa Amerika, South America man ang gagyan ni Magellan. Inalanan yung pagsabot ang kasulatan. Dua lamang kay Soon ini sa kalibutan. Mamangali nga ang usa kay Soon ang magulang mag-alagad sa manghod. Sa di nga doon ay gubat revolusyon sa mga katsila kontra Filipino. Ang Amerikano yan sa Pilipinas kay ni-alagad siya sa manghod na mo ang Pilipino, Pilipinas. Sa diyan nagubat ang kalimutan ang mga Hapon din nipunta sa Pilipinas. Nitabang ang Amerikano sa mga Filipino. Kaya ang magulang mag-alagad man sa manghod. Mukha ni kahulugan na makikiunan. Hindi nyo katagan ng kahulugan nga walay sukod. Wala siya po. Kaya doon na mag-uwi
gubat ang kalibutan. Ang gubat sa kalibutan, ang gitagna karon tulukan agkong gubat, ngano man mga kigsuunan. Kamu mga pastor, tugani ako kaninyo, ngano man dunay tagna ang apilikat agkong gubat. Katong naitabo dayon sa Austria o sa Serbia na nilaban sa Austria ang German. Nilaban po sa Serbia ang Rusya, walang nahimong tibuok na kalibutan. Mukta'y unang gubat sa tulo, kagubat nagtagna. Nganong ditagna man? Nganong tuluman kadagkong gubat? Kung makasabot ka mo ni Ani, sambigay sa Ginoo, kanang iyang plano sa Ginoo, yadtong unang panahon, dunay tulok kagubat sa kalibutan. Ang unang gubat, Babylonia kontra Medo-Persia. Uno. Ikaduhang gubat, Medo-Persia kontra Greece. Ikaduhang gubat. Ikatulong gubat, Greece kontra Rome. Muna ituro kadagkong gubat. Nang kay unuman kagubat ang kalibutan na tawhanong gubat, mao nagitagda dahil sa mga tigulang na doon ay tulo kadagkong gubat tungod kay unuman kadagkong gubat sa kalibutan. Muna'y hinungdan sa gubat ng eksoon. Pero nata sa ikatulong gubat. Kaya ang ikadawang gubat, eh mong mabasa ka na, basa na ninyo. Basa ha. Daniel 11:3-4. Muna, basa ninyo dia. Kung may mo ninyo, basa ninyo dia sa istisyon karon. 11:3-4. Daniel? Daniel 11:3-4. Og sa diha nga mutindog na siya, ang iyang gingharian mabungkag og pagabahinon paingon sa upat ka mga hulungawan sa hangin, sa langit, apan dili sa iyang kaliwatan ni sa iyang dominyo nga iyang gimanduan, kayang iyang gingharian pagalukahon bisan alang sa uban gawas niini. Muna, munay una sa tulo ka gubat. Daniel 11:3-4. Para yun ang 5 malari. Og ang hari sa habagatan makusganon, og ang usa sa iyang mga prinsipe, og siya maligon labaw kaniya, og adunay dominyo, ang iyang dominyo mahimong usa kadakong dominyo. Dayon ba yun? Napa ito? Nara? Sa size og sa og sa katapusan sa mga tuig sila magatipon, og ang anak ka babae sa hari sa habagatan muadto sa hari sa amihanan sa pagpakigsabot, apan siya dili makapadayon paghupot sa kusog sa iyang bukton, dili usab siya makatindog niyang iyang bukton, apan siya pagabiyaan og sila nga nagdala kaniya, og siya nga nanganak kaniya, og siya nga nagligon kaniya ngadto ni adtong mga panahuna. Wala. Hello, Malari. Hello. Ngayon. Nara. Ulo.
pabuto na to kadiyot mga igsunan. Putol. Hello. Oh, hello, Malari. Oh. Okay na? Ah, oh, sige ba. Nga Amerika kontra Iraq na kayo mag nahumanan ng gubata karon 100 years kaning gubata kaya mahuman kaning 100 years pa kay kung makuha na unya ang China sa Iraq ang tanang mga Muslim sa China makuha sa Iraq mapildi ang Amerikano. Pildi. Ining gubata karon ikatulo. Na wa pa man makuha ang China. Kay gingon man dia na kuhaon sa Iraq ang kinutaang syudad na kung atong masabdan ang kinutaang syudad sa kalibutan mula mang China. Kanang Great Wall of China mo kana mga kaigsunan kanang Bible di lalim ni imong ipatakataka lang ang istorya niya sa Bible di lalim ang pag-istorya sa Bible kay mga sambingay kani ay mong patakataka diha nagay sambingay sa Bible ho. Ingon, balaanan ninyo ang ika-50 katuig, ika-kalimaan katuig, o imantala ninyo ang kagawasan. No, kana, walay uno ng 50, wag yung uno. Una, ipabalaan ang 50 katuig. Giyon sa banipaghimo sa Ginoo. Dili sa Pilipinas. Sa diya nga nakuha na ni Presidente Quezon ang Tidings McDuffie Law, nagsugod siya dayon sa 1935 sa November 15. 10 years transitional period sa ato pa mausob ang gobyerno sa Pilipinas human sa napulo katuig. Unya kay Bright Pansikisyon, unang katuig raman ang iya na walay re-election, hindi dahil siya makapirma sa independence of the Philippines kay di naman sa presidente sa Pilipinas human sa unang katuig. Muna niyan di usob, usob niya. 4 years with re-election kay kanang 6 years plus 4 equals 10. Siya doon ang makapirma sa independence of the Philippines. Apan, allowed lang kay namatay man siya sa August 1, 1944. Wala gid siya makapirma. Apan gituman gyud ini katong giingon nga balaanon ang ika-50 katuig. Karon ato kunong kwintahon. Ala kwenta kamo, kamo ra mga pastor, kwenta ninyo. Balaanon ang ika-50 katuig. Diya ka na magsugod sa 1935
nga dunay 10 years transitional period. Nga mao man human kana dayon ang 10 years mao man sa 1945. Mao man ang 10 years. Mausob dayon ang gobyerno sa Pilipinas. Karon kay sa 1945 man kana mausob ang gobyerno, mao nga nahuman man tong 10 years ni Lanzar dayon pagka presidente si Rojas. Nakadaog si Rojas pagka presidente sa 1945. Mga 1946 presidente si Rojas sa Pilipinas. Mao kana ang ika-10 years na transitional period. Mao kana. Karon kay transitional period man kadto, gihatag man ang independensya sa 1946, imo ko nung isubtract diha ang 50 years. Makakita kag uno na ng 50 katuig. May uno. Kung imong isubtract ang 50 katuig gikan sa 1946. 1946 minus 50 equals 1896. Na may pagluthang ni Dr. Jose Rizal kaya siya man ang author sa Independence of the Philippines. Muna'y husay na maayo. Bili pa taka-taka kamog istorya-istorya na wala'y kahulugan. Munang ihusayan muna ko ni Anike Aron, kamong mahibalo nga kanang sumbingay nga 50 katuig kang Dr. Jose Rizal kana nga pagluthang. Aron maisip ninyo nimo ang ika-50 katuig nga mausob gayon ana ang Pilipinas kay transitional period man kadto. Mo kana makaigsoonan na nakasabot na mo hindi mo makasabot na pag-istudyo ka mo pag-istudyo kay malisod ba ng Bible imong dala-dalaon huwag ka makasabot hindi ng pare makabuang ka ng Bible kadi man na sabot daghan ng sumbingay sa kasulatan o nga atong hatagan o insakto nga kahulugan dili kay pamaumaw lang mo dilag istorya nga ulay unod ang inyong istorya na ngayon ay nikita sa Pilipinas. Kanang diingon nga rapture matod pa sa mga pastor rapturon kuno sila dadon sa langit pastilang pagkabut-but anang istorya ha kung rapturon man ang tibuok Israel ang tanang mga tao dito kanang yuta sa Israel dadon sa taas kaya unsa may pulian sa mga Israelitas kung wala yuta mga tao ba bitay dito sa taas dili ka na maho dili anang rapture gani sabta ninyo ni mga pastor anang diingon nga rapture espiritu ang erapture espiritu dili ka ng lawas na pastilang bugata ka ng lawas kung usa ka 100 million katao
capture ng Pilipinas. Utsakan ako ang kable inyong ilukot ng Pilipinas. Arong madala dito sa panganod. Noong sa manipagsabutan sa mga tao. Kita sa Pilipinas, gipadadaan sa Diyos o mga binhi, gikan sa Israel, human gilansang si Jesus sa cross. Ipadadaan tag binhi, nga naglakaw, gikan sa Israel, nilabay sa daghang mga nasod, hangtod niabot sa China. Una, nagbuhat sila o rice crisis dito sa China. Pagbuhat na nga doon na ilang makaon sa China, naglakaw sila ibabaw sa ice. Kay konektado man ang Pilipinas sa China, niya ng yelo. Naglakaw sila sa ibabaw sa yelo o naabot sila dayon dito sa Ipugaw. Inganan ka nag-ipugaw kay ang hari na naglakaw sa ice si Ipugaw man ang hari. Niabot sila dayon sa Ipugaw. Unang binhi sa kalibutan. Unya, ang uban na Israelitas na magdikan sa Israel niabot sa China. Nagsakay-nagsakayan kay nanamay tubig, nanamay dagat. Nagsakay-silagsakayan kay wa namay ice, natunaw man ang ice. Nidunggo sila dito sa Panay. Muka na yung mga tao sa niadto, nidunggo sa Panay. Karon, nahimo na hari dito si Marikudo. Ngayon asawa si Maniwan Tewan. Ang ikatulong binhi, nagsakay-sakayan, gikan sa Israel. Diya sa dagat. Wa may dagat ang Israel. Naglakaw sila padulong sa dagat. Nagsakay silag-sakayan. Nidunggo sa Malaysia. Pagdunggo nila sa Malaysia, di-apte sila sa Malaysia kay di man taga Malaysia, mga gwapo mang tao, mga tagas mag-ilong, mga puteon. Maungan ni hawa sila sa Malaysia, dili taga Malaysia, niawa sila sa Malaysia o gitabok sa Pilipinas. Matod pa sa Diyos. Ningon ang Diyos. Diyas sa tunga-tunga sa laod, tunga-tunga sa Malaysia o Pilipinas, iyang gipislat ang mga tao. Dili na taga-Israel tanahon. Kahit na nga itom, mga kuna sila, mga ang ilang buhok, kulungo na kayo. Pero dato puti lang gihapon kay puti o muna sila ang naghahinganan kantumang taga Malaysia ni dato puti. Mao nga bisag mga itom na sila dato puti lang gihapon. Muna itulo ka binhi dinhi sa Pilipinas. Kunya ka ng espiritu dito sa Israel nga namatay na ang mga hindi dito walay lawas mo ka na gibalhin sa Diyos din ni sa Pilipinas mo ay rapture hili ka ng inyong lawas ya na inyong tae uban ang tae nyo dili na mao ang espiritu mo ay girapture sa Ginoo espiritu nahimong mga engkanto din sa Pilipinas. Unang sa natong panahon diya sa laod, kung magsakay kag sakayan, daghang santil mo. Magasigasigaan ng dagat.
inipod sa yuta daghan pong mga abat, mga espiritu kadto nga wala pa makasulod sa lawas sa tao kay dumay raman ang binhi. Muka na mga kaigsuunan, mula'y girapture rin sa Pilipinas. Hindi sa Pilipinas dada. Maong nga, nahimo kita ang mga inkanto. Wako kay barugting sang inkanto ka mo. Pag-abot din ni Magellan, ni surat ni Pigapita, ang mga inkanto sa umunon. Hangtod garon daghan pang inkanto dito. Doon na pa'y mga inkanto na wala pa mo masulod sa lawa sa tao karon tungod kay hindi pa man na ipadayag sa Ginoo hangtod na sila mag-inulsol anong espiritu mag-inulsol na bag-o na dayon mukha na hitsura sa rapture. Hindi nang lawas ng apilan yung tae dadon sa panganod. Walwal ng pakautoka. Muna'y rapture. Mawa kita, hangtod ganang karoon, doon na pa yung mga inkanto. Wala pa masulod sa lawas sa tao nga gimog dinhi sa Dios dinhi sa Pilipinas. Wa pa masulod. Kay nga naman, kana mga tawa na mga maldito kana dito sa Israel. Mga maldito. Walang dili pa pasulod sa Ginoo sa lawas sa tao kay magmingalito man gyapon kana. Tanawa ka daw mga higante. Tugalan mo na po ka ng mga higante dito sa Israel na itong mga higante sa panumpunan ni Adan. Karon, girapture gyapon sa Ginoo ka ng mga higante. Apan gipakataw sila karon, nahimo na sila mga mugbo nga tao. Mugbo nagbukton kay maldito ka na sila sa unang mga higante. Maldito ka na sila unsa pag minalito nila patira ninyo na yung mga kung ano man na sila gagbay mang tao muna yung mga higante sinadong panahon walang ibawin ninyo na kanang na ang mga mugbong tao ka ng gagbang tao, mga higante na sa natong panahon, bili na gamon sa Ginoo higante, kay maldito ka na sila mga tawana. Daghantag mamauhan, daghanta, pili kay mag-istorya ta nga, walay unod, anong yung istorya? Walay unod. Kadagman tayong sambingay, di ka kumukasabot ng sambingay, ngayon sa Ginoo, adunay napulo ka mga sungay. Kanang napulo ka mga sungay, mao ang napulo ka mga hari, abili sungay sa Carabao. Kay hari man, pero ganyan doon ay napulo ka mga sungay. Kanang napulo ka mga sungay, maong napulo ka mga hari, na wala pa managpakadawat sa ilang hari, anong kagahom? Apan ilang pagadawaton, ingon nga mga hari, kaya di naman hari ang tawag, presidente man. Ingon nga mga hari, sabta ninyo. Ingog lang ng mga hari, kaya di naman hari ang tawag. Sulod sa usakatak na, kauban sa mapintas ng mananap. Muka na, munanggi, drawing po na yun,
anang red buhat ng mga tao, i-drawing, anang mapintas ng mananap. Ito'y ulog na punsungay. Di mo makasabot, ani? Ang mananap ng pito'y ulog na puloy sungay, mga tao ka na. Mga tao, hili ka na mananap. Ng pito'y ulo. Kahit ang pito ka ulo, elected president. Mukha na'y pito ka ulo. Ika ni Quezon, Ruas, Kinino, Magsaysay, Garcia, Makapagal, Marcos, pito ka na sila. Napulo man sa mga sungay, pun ilang ninyog tulo nga appointed president. Mukay napulo ka mga hari. Nga mugahong lamang sa usak katakna. Nagkaibalo ba kamog pinanang usak katakna sa Diyos? Kanang usak ka adlaw sa Diyos, usak ka libo katuig na tong tao. Munang kanang usak katakna sa Diyos, 15,219 ka adlaw. Munang gidaghanon sa adlaw, 15,219 ang usak katakna sa Diyos. Munang hingan na rin og kay Kinsimil man na tanang Kinsimil kadlaw imong bahinon ka ng inuras kay mabahin naman ng inuras kay adlaw naman ka to mao nga kanang usa katak na sa Diyos 41 na katuig 8 kabulan o 14 kadlaw munay gibahin sa napulo munang tag-upat katuig lamang ang matag-usa. Nakasab ka mo? Unya, kay 20 man ka-presidente ang Pilipinas, doon ay sambingay. Ngayon, nga doon ay napulo ka mga babaeng birhen. Aron mahimog yung 20 ka-presidente ang Pilipinas, doon ay napulo ka mga babaeng birhen. Ang lima kanila walay lana, kadalag ng parahan nga walay lana. Ang lima kanila doon ay lana. Hindi po nang lana diya sa kanang maglana mo glugay. Kanang buot ay pasabot ang lana kanang deuterium. Na kanang lima ka presidente gikan ni Rahul Ramos hangtod ni Presidente Duterte dili makakuha anang deuterium. Kay unya man na makuha sa 2022 wala na si Presidente Duterte, lain ang presidente. Muna atong tanaw ng mga sambingay ay magpasagat-sagat anang sambingay sa Ginoo. Daghan kayong sambingay. Daghan kayo. Marang atong ayaw ng sambingay sa Diyos. Ato binang hatagan o dako kayong kaulugan. Mukha na mga kaiksoonan nga ako isulti kanyo ang sumbingay. Karon mga kaigsoonan, ang atong ekstro na ipahinya ito. Ekstro na to mao ka ng kanta ni Rico Puno na maghulat kita, paghulat ka mo. Ay mo pag una-una paghulat mo. Kay ngayon man may, nga hulaton may bukas ang insakto pa nga panahon na
kay dunay kaugmaon may bukas pa. Kung may bukas na to, porting datua ang Filipino. Ngunit bukas sa Pilipinas. Una, munang maghulat. Maghulat, anak. Paghulat ka mo, kay doon ang panahon, upat na lang katuig ang kang Presidente Duterte, muabot na dayon ang panahon nga 2022 muna panahon. Hindi man tama ay mag-una-una ng budang sa Diyos kay upatin ka mo kay inyong Ginoo na kaning buhat sa Ginoo di huwag mo'y mahimo. Hulatan ninyo muna nga doon na pa'y bukas. I love muna-una ninyo ang kalisod. Huwag damdamin ang kasawian, may bukas pa sa iyong buhay. Doon ay bukas. Tugaanan mo ako sa bukas ninyo. Una sa 2022. Huwag ka ng bukas na to. Ay niyo kalimte. Sudyay ko ninyo kung dili matuman kani. Unya sa 2052, mahuman ka ng pulo ka presidente. Mahuman. Ako ka ng lima karon nga umabot pa. Pagkaumanan ng lima ka presidente, wala nay abogado. Besan pag unsa siya ng abogado ka, wala na imulansar sa Pilipinas. Kay 20 lamang kapresidente ang Pilipinas. 20 lang. Pangutan na mo ganun 20. 20 lang. Unang katosikuri prilabot sa isip. Kato lang napulo ka mga sungay, na napulo ka mga ari, o kaning napulo ka mo babaeng birhin na ang lima kanila doon ay lana muna siya. Ano sa mga mabot? Pagka umana na kay dato naman ang Pilipinas sunod sa 30 katuig wala may mga syabo. Wala na yung syabo, ana. Mao nga makita na nato ang Pilipinas nga ilabyang pagkadato. Wala na yung pobre sa Pilipinas. Wala na yung magkaon o lun-lun namang saging kamuti para sa akong pag-eskwela. Tulura kabok saging na gagmay ang ibilin sa akong inan kay bahin-bahin yun na manamo ng saging ay mura may among tanon bahin-bahin yun lang ang saging kamote tulura kabok kamote ang akong ipanyapon pero si ikong nag-eskwela kay basta mo college lang ko posto na na basta makatunob lang ko sa kolehiyo. Igo na na ko na. Manang wa ko ka graduate, wa ko ka man, kay doon na may akong subject na observation o practice teaching. Manikulang na ko sa akong pag-eskwela. Pero matod pa sa Diyos, yun siya, mabinang wa ka na ako pa-eskwela ha.
Di ko na ako Justin, paskulan ako. Kahit paskulahan ka na ako, maestro lang ka. Nining kwarto, usa ka kwarto. Samtang, dili ka na ako paskulahan, maestro ka sa tibok ng kalibutan. Pastilang lipayan ako. Maestro man ako sa tibok ng kalibutan. Matod pa nga sa Diyos. Wala. Mga Ikson, wala to na to sa makadiyot. Ika-70 katuig ako ikan pagkaimugso ni Dr. Jose Rizal. Ika-60 katuig ako. Ika-70 katuig munang nataw si Dr. Jose Rizal na itong 1861. 70 katuig ikan dito dipakatawa ako ni nanay sa 1931, maong dito ipalo na sa kung utok kanang wisdom. Wisdom kani ni Dr. Jose Rizal. Wisdom kani ni Jesus. Wisdom. Wisdom kani ni San Vicente Ferrer. Muna yung panghatagan o wisdom sa kalibutan. Muna ka ng San Vicente na nasa Minaog karon, di kan pana sa kaya niya Concepcion na naguba dito sa Maribuhok. Ang akong mga katigulangan mo'y nakakuhaan na kanang reambunansa. Ngayon nakakuha sa San Vicente sa Maribuhok nga dala ka na sa Concepcion. Kay ka ng San Juninho, dala mo na ni Magellan. Muka na. Munang dito ako magaginaan ng wisdom, ha? Hangtod ni abot ni Dr. Jose Rizal. Mutugan ako ninyo karon kay kamuga tamay-tamay na ako hangtod karong adlaw. Huwag mo makasabot. Ako naging itugan kaninyo, kaning akong tinaguan. Hindi ko na musulti sa una. Munang bingalan kong bagyok, huwag di ko anak masuko. Kay mo dagway inyong pagkamunang katong retratista din sa Juan, this dapitan, singalan atong tawala. Yang gignit ang akong sanina nga pinalit sa merkado. Sa muna'y sanina og preacher, kaya nindot bansag sanina. Maong nag-antas lang ko, ano ko sige lang, kay pobre mo ko kayo. Karon, palit pa ka siya o kwan sapatos may sapatos na bali tag 30,000 kanang sapatos sa kanao na itong nakapalit pa siya maling pagtamay niya na ko yaman sa balay yun ni Brad Siloy Ablaw kaya yaman ko makapuyo sa ila. Gitamay ko atong retratista din sa dapitan nga muna'y sanin nag-preacher
kayin tao na kung sanina pinalit man sa merkado. Huwag man ko'y kwarta na ikapalit. Dito lang ko magasalig akong sanina mga inutang sa mga Tagalog. Ang tud akong karsonis, akong sapatos, nag-school ako sa college, nag-gisi ang bantrix na akong sapatos, akong gitahi o magnetic wire. Makita nimo. Nag-antos ako kay gusto lang ko nga mo college. Daghan ko classmate ini sa dapitan. Daghan kayo. Mga bright kini akong classmate ini. Classmate ako kanang konsyal karon si konsyal Hasmin Amoy. Classmate kami. Classmate ako din ni ang bright ng babae. Classmate kami, bright. Bright siya nga pagkababae.